Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagam nga walay katapusan, Diyos sa akong magbubuhat, ako mamawi tungod sa dili matukib nga kaayo. Nahagugma ako kanimo sa akong tibuok kagalingon. Busa sa dakong pagpaubos, nagahapa ako sa imong mahal nga tubangan. Ginoo Diyos ko, pasaloa ako nga tanan mga sara akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi. Nagasad ako nga dili na magbalik dunggag Ginoo kining akong gipangayo tungod sa panungdan ni Maria Santissima. Sa putli nga ulay nga pagpanamkon kaniya kaloy lingii tining talamayon nga binuhat ug tagaan mo sa imong grasya. Amen. O putli uyamot Birhen Maria, wala ka hilabti sa sala panulundon, ikaw ang kalipay ug kadungganan sa imong lungsod. Imo kami panabangan ug tugutan sa grasya aron makahimulos kami sa pagnobena. Pagampo sa adlawng tanan. O putli uyamot Birhen Maria, nga kutob pagpanamkon kanamo, daan ka nga gipuno ka sa grasya ug ang kalag nga gidagkutan sa gugma sa Diosnon, aron nahigugma nga kanunay sa nga Dios ug sa mga kalag nga tanan. Ipangayo ko kanimo inahan nga putli uyamot na idangat mo ako sa imong hinigugmang anak nga Ginoo kong Hesukristo, sa grasya nga kinahanglan aron ako makasunod kanimo ni anang gugma sa mainit ug buhig paninguha sa kadungganan ug himaya sa Dios dinhi sa yuta, nga mao'y akong gipaninguha niining nobena. Amen. Oray na nga langit nun, putling ug walay buling, tibuok nga maanyag sa langob sa Masabiel sa Lourdes, nagapakita ni adtong usa ka bata nga si Bernardita, kay buot mao'y imong gipili aron mao'y magamantala sa imong dungog himaya, kay buot mo iyabo kanamo dinhi sa yuta. Ang katilingban sa imong kaluoy gisugo mo kadtong hamili nga babay aron makapahibalo sa mga kaparian nga ipatindog ang usa ka simbahan, kay buot himuon ang kamatuoran usa ka pagpakita mo dinhi sa yuta. Patilawa ako sa nianang imong kaluoy, tan-awa ang kinaadman sa akong kasing-kasing nga puno sa dakong paninguha, pagdangat kanimo sa akong kinahanglan ug sa kalag sa laog lawas. Amen. Kaunom kaadlaw. O Diyos nga Maria halangdon nga Senyora, tako sa Diyos ikaw akong kalipay dinhi sa kalibutan. Ikaw ang tunog nga langit ngon sa magatamis sa akong mga kapaitan. Ikaw ang maanyag magapaspapas magaiwag sa kangitngit nga nagaputo sa akong kalag. Ikaw nagamando sa akong dalan, pagalaktan sa kusog sa akong kaluya, dalangpan sa mga kahangol, ang balsamo na katambal sa akong mga kasamdan. Gitawag mo ang mga katawhan dito sa Lourdes aron makakaplag nimo og maayo nga okasyon sa pagpuno mo kanila sa imong grasya ug kaluoy. Maluluyon Senyora, tuguti ako pagdaay kanimo. Amen. Sa langob sa Maseber mitungha ka sa usa ka babayi nga si Bernardita ang ngalan, sa kaayuhan mo gisaaran, imo kami panabangan maluluyon nga inahan, kidayi ka sa mga angheles, maamhot nga Birhen sa Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian nga tukuron sa usa ka simbahan ni atong mismo nga lugara, nga gitunghaan mo kang Bernardita. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa padrikura wala dayon tuuhi ang mga pulong sa mga babayi, kay buot nga imong pakit-on sa daghan na kamatuoran. Imo kami panabangan ug maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay gihimo niya ang daghan nga mga milagro, ipatungha mo ang usa ka tuboran
nakaayo sa sakit nga daghanan. Imo kaming panabangan maluloy-on nga inahan, gidayay ka sa mga angheles, maamhot na beren sa Lourdes. Si Bernardita imo gipahayagan sa matamis nga ngalan. Ako ang Purisima Conception, walay salang orihinal gipanamkon. Imo kaming panabangan maluloy-on nga inahan. Hidayi ka sa mga angheles, maamhot na beren sa Lourdes. Ang Lourdes mo ay imong gipili, dapit na bantugan ug hamili. Aron ipakita mo dito ang daghan mga milagro. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na beren sa Lourdes. Sa wala madugay na himo, usa ka maanyag nga templo, sa kanunay kagihalaran sa mga tawo nga daghanan, imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na beren sa Lourdes. Nanangop sa dakong pagtuo, ang daghan nga mga tawo naghulat sa imong panabang niadtong tuig nga kahibulungan. Imo kami panabangan ug maluloy-on nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na beren sa Lourdes. Paloy-an mo beren sa Lourdes ang imong pagtayog ug pag-awit ug kadautan sa imong luwasnon hasta sa oras sa kamatayon. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot nga berhen sa Lourdes. Elegit in sanctificadi locum tosim, el sinominium dom permano colimi, et minium nobis dibus colimi, Immaculada Concepcion Isu de Sancti Maria Virgenes, que se pertis caput perquito pedi contribit. Dios per Immaculada Virgenes Concepcion digno filium tu hapiticalum perpasti, was somos en el mortis estem. Tere per perversa liam na omne per persebatinus nucis mundos eos, intercessione ad te persever considas per in dominum nostrum. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.